nga gamay ang atong gahin para sa atong pagkaon ang mananumay diha sa kabukiran, masiguro ko kining atong pagsilibrar sa Nutrition Month walay kasaysayan. Busa akong ihangyo kanato mga kaigsunan, ilabi na gyud sa atong konseho nga unta atong i-balance ang atong mga programa para malipay ang tanan o ang dapat gastuhan sa kwarta kinahanglan dili kani masayang. Karong adlaw ako usab nga isaysay kaninyo, nakaghapon gitawagan ako ni kanhi Senator Ping Lacson nga ang executive order gipirmahan na para iyang panguluhan ang Presidential Anti-Corruption Task Force sa tibuok Pilipinas. Og dako natong kalipay ay ang Iligan City mao'y himoong pilot project sa ilahang investigasyon. Mga kaigsunan na hibalo ko nga dinhi sa City Hall, daghan kayong buutan, daghang nagtuman sa ilahang trabaho, o gani kung kinsa pa katong gatuman, maupay kontrahan, maupagayoy kasaban, busa panahon na nga atong bagohon ang atong direksyon nga dunay tumong o duna gayoy pagkalainan, kaysa English pa, there is nothing wrong with change if it is in the right direction. Busa kung kining adlaw moabot man nga si Senator Panfilo Lacson moabot sa Iligan, atong ihatag ang tanan iyahang pangayoon aron atong makita kung kinsa gayoy dapat manubag, dapat dili nila talikdan ang ilahang responsibilidad. Kung kinahanglan kita mag-file og kaso sa mga tao na nagpasipala sa pundo dinhi sa tong syudad, ato kanang buhaton. O kinsa man ang maigo, ug duna may maigo, dili nato kanay sapayan para mahatagan lang og hustisya ang katawhan nga duna untay gamay na lang untang kwarta nga ihungit ug ipalit og pagkaon, kuhaon pa silang tagsa-tagsa ka mga papa ug isulod pa sa bulsa. Mga kaigsunan, pait kayo palandumon nga kung kinsa pa ang tao nga nagbuhat og tarong sa iyang trabaho, mao pagay sa wayon, mao pagay libakon. Apan karong panahona kini duna nay kabutangan ang mga tao nga nagpasipala sa kwarta dinhi sa pagkayan sa Iligan. Ako kaswal lang na trabahante dinhi sa City Hall. Kung unsay atong buhaton na maayo, ato kining buhaton kay karong adlaw duna na lamay 1,087 kaadlaw nga nabilin sa ako ang serbisyo. Kada adlaw ako kining giihap. Kung gusto nako nga kada adlaw dunay tudling nga akong masangko diha sa akong trabaho. Apan sakit kayo natong hinuktukan nga napay daghan kayong babag sa atong maayong katuyuan. Busa mga kaigsunan, kamoy mo timbang-timbang kung kinsa gayod ang manubag atong patubagon, kung kinsa ang dapat mapriso atong ipapriso, kay ang atong katuyuan walay lipod-lipod o dili pareha sa tudlo, kana pareha nato sa tudlo nga naay taas adunay mubo. Ang akong pagtratar sa akong mga anak dinhi sa City Hall patas ug kiron ato gid kini patuman. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.